Korinto Kapitulo 5 versikulo 18 nag-ingon, Now all things are of God, ang tanang butang gikan sa who has Dios. reconciled us to himself O nga kita, ikaw na ko gipasigol Through Jesus Christ. Tinaagi ni Ginoong Jesucristo. and has given us O naghatag ka nato. the ministry of O reconciliation. naghatag ka ng trabaho sa pagpasigol. Our job is to win the lost for Jesus. Ang atong trabaho mao ang pag-luwas sa mga kalag para sa ating Amen. Diyos. Atong palagpakan na Diyos. Glory. Number two, Ikaduha, it is the responsibility of every believer to free the lost. mao ni ang imong responsibilidad isip pagtuto ngadto sa atong buhay nga Dios. Proverbs chapter 24 verse 11. Ang Proverbio Kapitulo 24 versikulo 11. It says, deliver those who are drawn towards death, O na luwas sa sila bisan ba kadtong mga tao nga nagpaingon aspat kalumos. and hold back those tumbling to the slaughter. O bisan pa nga naana naglutaw-lutaw nagalangoy-langoy na sa tubig. It's our job to free the lost. Ato Somebody. na yung trabaho nga maoy mo snap kanila mukuha kanila dihan. Number three, Ikatulo, every believer has a responsibility to warn those in the world. o kita aduna responsibilidad isip mga magtotoo na aduna tay kaakuhan sa tibuok kalibutan. Ezekiel chapter 3 Ezekiel Kapitulo 3 verses 18 and verse 19, it says, versikulo 18 hangtod 19. when I say to a wicked man, you shall surely die, O samtang ako nakakita sa mga daotang mga tao, mga matay gayon sila. and you do not warn him or speak out of or dissuade him from his evil ways, O nga ikaw nga dili musulti ngadto sa ilang daotan nga mga dalan, in order to save his life, o nga dili makaluwas sa ilang kinabuhi, that wicked man will die for his sins. o kana nga tao mamatay gyud sa iyang pagkadautan. And I will hold you accountable for his blood. Pangitaon sa Ginoo, i-charge sa Ginoo diha kanimo kanang tao nga wa nimo sulti sa pulong sa Dios. But Apan if you do warn the wicked man, kung ikaw musulti mubuhat niya ng usa ka daotang tao, and he does not turn from his wickedness ug siya makahimos pagpiya sa daotan niyang binuhatan, or from his evil ways, o diha sa iyang mga dili maayo nga dalan nga gisubay, he will die for his sins, apan mamatay siya diha sa iyang mga sala, but you would have saved yourself. apan ikaw hiluwas nimo ang imong kaugalingon. Amen. The Bible also tells us Ang Biblia